karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Aron dili ko mahibaw sa problema ni Justin. Ate Taon, uy. Ayaw na lang kong pangutan alagi. Kung dili ka man musulti nako sa ni Justin. Adto ko mangutana ni Madam Carla. Oh. Kung nganong iya manggipapha sa pagka-driver si Justin. Unsa? Romero, tabangi in taon ko. Gusto ko mahibaw kung nganong wa na'y trabaho si Justin. Mao ka na karon ang nakapalabad sa iyang kanang wa na siya trabaho. Ya, ate. Ayaw na lagi pagsusi, ate. Basta kay, wala yung trabaho, Justin. Gusto na ko siya tabangan siyang problema karon, Romero. Dili ba ka makatabang sa problema, ate? Mas maayo pa tingalig. Magpakahilom na lang ka. Romero. Huwag yun masulti si Romero na ako sa ni Justin. Okay lang. Okay, sige. Naraday sa kusina si Justin. Sige, bye-bye na. I love you. Unsa to? Doon na siya I love you sa phone? I love you sa phone. Tinood ka ning ako na bati. May I love you si Justin sa phone. Uy, naday ka diha? Kisa may kasulti nimo sa imong cellphone. Si Romero nga akong gikasulti. Si Romero? Si Romero, unya nag-I love you ka? May mo ba? Mga na ta? Kinsa man siya, Justin? Ay na pangutana. Justin. Gibudihan ko nimo, di ba? Usa? Di ba? Kinsa siya, Justin? Kinsa? Alice. Kay ba ka? Murag di na gyud maulian ang akong debate para niyo. Justin! Magbalik-balik sa akong nahuna ang lalaki nga kauban nimo sa pagbudhi nako. Mao nga di na kong kahimo sa paghikap nimo. Justin! O kinsa siya? Kinsa man lagi Di na siya? kinahanglan nga may bawo ka kung kinsa siya. Kung mao ka na, may babae yun ka. Oh, Justin! wa pa nimo maatubang nako ang imong laki, Alice. Usa pasagdi ko sa akong gibuhat karon. Kung mao lang ni ang paagi nga di ta ka mapatay sa imong pagbudi nako. Pero nga nung gipapa ka man ni Madam Carla! Tungod kay nangabit ko. Justin! Karon nga nibaw na ka nga may kabit. Usay buhaton nimo, ha? Mga ikog tabang ni Madam Carla? Imo ko ipapriso? Ha? Dili, Justin! Naginasarang na mahaw si Mara sa ilang restaurant. Good morning! Nakanistorbo ba ko? Wa. Okay lang ko yun malingkod ka diha. Thank you. Nasulbad na imong problema, no? Kay nipahiyom naman ka. May solusyon ako sa kong problema. Oh. Tinuod? Pwedeng mahibaw? No. Nakasuri ka na ba ng dapita? Mawa pagyud. Pero nagkinahanglan kong driver. Kapoy isuroy kung ako pa'y mo drive. Ha? May ika-recommend ka ba nga driver? Suwad sa usa ka semana lang. Sure.
Ako na siya sultihan. Okay, sige. Thank you. Excuse ha. May lakaw ko ron. Excuse me. Timing. Mahimong si Justin na nga akong i-recommend niya. Kumusta na ka si Justin? Iya ba kang gituman na akong suggestion nga magpasakop siya ni Alice? Kinahanglang atakihon si Alice sa kasing-kasing o mamatay siya. Imo ni sa ang tanan, Alice. Kung wa pa ka magluib na, di unta ko madani og laing babae. Justin, sorry. Sorry. Unsa man siya sunod nimo buhaton? Ha? Mo report na ka sa mga pulis nga nangabit ko? Ha? Ayaw na paghilak-hilak niya. Ikaw ang sadan nga nung nagkalit-silit sining ako utok. No! Justin! Tinuod ka ang gisulti ni Justin nga may uyab na siya. Unyo na kumato sa kong bahay. Ay, apoy man. Oh. Uy. Uy. Si Di Alice naman sad ni. Saan sa kayo tuyo ka? Hello, te. Romero. Naghilak ka, te. Naunsa man ka, ha? Nga naghilak mo yung taong ka, oy. Ate, tubagay yung taong ko, oy. Naunsa naman sab ka? Nga naghilak naman sab ka, ha? Yun sa mga kanibay, Justin. Hain mo siya karon. May angkot na si Justin nga. Naunsa, te. Unsa may yang ko ni mo, ha? May angkot na siya na ako nga doon na siya'y kabit. Unsa? Bungot sa iro. Romero, sakit king ako nabati karon gikan ni Justin. Oya, hain man karon si Justin. Milakaw siya. Iya ko gibiyaan. Unsa? Misulti ba siya nimo kung kinsa iyang kabit? Ate, kinsa man ang kabit ni Justin, ha? Misulti ba siya, kinsa? Huwag siya masulti, pero dili na ka na importante, dili ba? Ang labing sakit kay may angkon siya sa akong atubangan. Anong misulti masad siya, oy? Naabta na ko siya nga may kasulti siya sa cellphone dito sa among kusina. Unya. Unya? Yan na siyang miangkon na may uyab siya. Sus, Oo. Romero. Ngano man. Ate, Nganong naingon man ni si Justin. kalma lang tiya. Kalma lang, ay, pa dati, ayaw yun. Pero sakit. Sakit kayo, Romero. Sakit kayo nga miangkon siya nga. Nga doon na siya'y uyab. O gusto kong makaila siyang uyab, Romero. Kuan ba, ayaw na lang pagsusi, ti, ha? Ayaw na lang. Ano man, Romero? Ang maayaw na mong buhaton, di, no? Nga, imo na lang ikiya si Justin. Kung doon na kay ebidensya, ikiya ni siya. Huwag ang iyang uyab. Romero! Oo ka na. Ano yung buhaton mo? Pitate. Hoy! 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 Nunsa mo ka, hoy! Mihangos mo ka! Ate! Huwag ako niya, ha? Huwag ako manya ko! Si Romero ang nanawagan. Hello. Hello, Caroline. Maisulti lang ko ni mo. Oh, ansa man na? Misulti na si Justin nga to kang ate Alice nga may uyab na siya. Unsa? Hain magkaroon. Padong ko sa inyong bahay kay mihangos mo to si ate Alice. Basing kung unsa rin, hitabo ato niya. Sige lakaw. Susiha niya tawagin ko ha. Oo, sige Caroline, bye. Salbahe
bihis kini si Justin. Gusto gid siyang mamatay sa sakit sa kasing-kasing si Ate Alice. Ate! Ate Alice! Ate! Hay mas Justin, ha? Ambot, imilakaw. Miangkon gud siya? O gipugusti mo siya sa pagpatugan kung may kabit ba siya? Wa na ko siya pugsa. Miangko na dayon siya. Nga babae ang iyang kasulti sa phone. Sus na unsa? Pero may kapit yun sa Justin. Og ako kiningsa. Ako kiningsa. Unsa, te? Nganong ikaw manintay na kasaha, ate? Oy! Nga si Justin man ang dunay kabit! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!